Kadugay sa sakyanan diri ay. Mapas mo puta maghuwat ani. Oh, nana. Para. Masakay ka? Sakay ko. Musa kay ganita? Bugita kaingkod, nagpadagan na. Ay, kabuang wala ka nang kasakay di ay. Ilan. Hinay, bagliho ka sa tawanan. Balik na pud. Kasi pasakyon ko ani. Sakay ka? Musa kayo. Ay, di makagdik toyo. Kay mo sakay man ka. Sakay na. Gago ka ba? Backing to, overbacking. So mo atras ta. Atrasikol kay buhi pa! Mga bobo! Ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka dun. Uy. Salamat sa pagpadayon nga paglantaw sa ato ang video, comedy video. Kalinaot nga padayon ang imong suporta ug sa kaning video pa namo. Tutok lang diri permi sa among channel. So what's up guys? So maybe na ako shout out o kung magpa-shout out ka, comment down below. Shout out Elmo Mercader, Rafael Mercader, Christopher Pasaylo, Vilo De La Cruz. Shout out kay Miri Ann Tutay, Miri Ann Tatoy, Laraxel Munoz. Shout out kay Larami Munoz, Larasa Munoz, John Relibay Munoz. Shout out kay Quinley. Shout out kay Nancy Renchon. Mana na siya? Kay Jasmine. Kay shout out kay Alping Abiga. Kay Isel Baliola tayong EG. Shout out. Thank you. I love you all. Oh, yan na natapos na ang ating shoutout. So kung sinsa may magpa-shoutout, diya comment down below. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.